Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, pila na rong Misa de Gallo? Ikalima. Kinsa may naka-perfect ninyo dinhig kalima na, taas ang kamot. Pwede na mo mga matay. Congratulations. Unya, ang atong pagpakigsuod sa mahal nga Birhen Maria, importante kaayo. O pinaagi nining atong misa nobina, nga Misa de Gallo, para sa ulog sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, dako kaini nga agianan nga masuod ta sa mahal nga Birhen Maria. Busa uban kaniya padayon natong iampo nga magkahiusa ang katawhan og mahimo gyud tang mga alagad sa Ginoo, dili alagad sa atong kaugalingong mga garbo. Ato usab nga iampo ang atong mga benefactors and donors nga nangalagad nato dinhi sa ilang pagtabang sa atong mga proyekto, labi na ang namalit sa atong mga slots karon para sa atong projects dinhi sa atong simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, hinumduman nato og hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, pinaagi sa pagpahibalo sa anghel ang imong pulong nga dili ikag-asoy gidawat sa putli uyamot nga birhen o gihimo mo siya nga puloy-anan sa Dios puno sa kahayag sa Espiritu Santo. Itugot nga sa pagsunod namo sa pinag-ingnan ni Maria, makatuman kami nga mapaubsanon sa imong mga pagbuot. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas. Pangayog milagro sa imong Ginoong Dios, bisag kini adto sa kinahiladman sa Siol o sa kinatumyan sa langit. Apan miingon si Akas, dili ako mangayo o dili ko sulayan ang Ginoo. Ug miingon si Isaías, busa pamati o banay ni David, dili pabaigo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga samukon ang Dios? Busa ang Ginoo gayud, muhatag kanimog timaan, ug kini mao ang usa ka batan-ong dalaga, manamkon ug muanak ug usa ka lalaki, ug nganlan niya siyag Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Iya sa Ginoo ang yuta, ug ang kapuno niini. Ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod, ibabaw sa kadagatan. O gilig-on kini, ibabaw sa kasapaan. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaan nga dapit. Siya kinsang makamot walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa walay hinungdan. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo. Usa ka ganti gikan sa Dios nga iyang manunubos.
Sama niini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa naong sa Dios ni Jacob. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babay. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel og nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria kay gikahimut-an ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki og nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel, giingon nga dili na siya moanak. Apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, niingon si Propeta Isaías,
ngadto sa hari nga si Akas, ingon siya, dili pa ba igo nga ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga samukon ang Dios? Kani diyang Ginoo usahay mga igsoon, samukan sa din siya. Gilingi ako no ng imong tupad. Pangutan-a na nagsamok-samukas Ginoo. Unsa kaning atong pagsimba karon, unsa man ni nakalipay nis Ginoo o nagsamok-samok? Kinsay mo ingon, pader, ako pader, makalipay jud ko sa Ginoo, taas ang kamot. Way siguro gide mo. Kanus aman malipay ang Ginoo. Diri sa atong ebanghelyo niingon sad ang anghel, paglipay ang Ginoo nalipay og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Kinsa mo sa iyang gisultihan ani? Wa mo kibawa de mo minaw di ay. Ang batan-ong dalaga mga 13 anyos nakalipay sa Ginoo di ay hari nga daghan na kayog mga nakatunan, daghan na kayog mga nadawat nga grasya, nakasamok sa Ginoo. Di ay batan-ong dalaga nga ginganlag Maria, nakalipay sa Ginoo. Sige, ikaduhang lingi sa imong tupad. Ing nakalipay ba ko nimo? Panguntan siya ba ing nalipay karon nako? Na. Uy, pangutan-an ang tupad nimo, nalipay ba na siya nimo? Di mo ka maong mangutana, nalipay ka na ko. Pila na may pagtubag, wa ko malipay. Or, nalipay ko. Ang timaan nga ang Ginoo nalipay nato, kung malipay ang atong isig katao, pinaagi nato. Unsa may babag sa kalipay sa atong isig katao, kana giyong sala. Kani si Akas, daghan ni siyag sa masinupako ni siya sa Ginoo. Mao na daghang mga tao na hasol sa niya. Kay hari gud siya, daghang igsa sama ng sala sa pagpangurakot, sala sa siging away. Kanarong na naggubat nga mga nasod, sala ba yan ang pagsigig, patasanay sa garbo, ginamitay o gahom. Nga, unsa may nahitabo, nasamok na hasol ta. Bisag wa tay labot didto sa aktual nga gubat, nahasol ta. Bisag ka na inyong mga silingan, pag sige ragod mong away, pag siyagitay mo diha sa inyong balay, siyagit ka ba? Ikaw ang animal ka, ikaw nga, yawa ka na. Ang inyong silingan, kahasol ba na nila? Oy, kana ding tari, kanang tari sa manok, sigig suliyaw, oh Jess, oh Jess, oh Jess, jeste, jeste, jeste. Hasol, kapoy. Niya suliyaw, makahasol, silingan. Kana sang hubog-hubog, sala, magyapon na hubog-hubog. Pas ka nga sula, labi nagmagmaoy na, ako'y kadlokan, kinsa pa diya. Galisod na mga ikaglakaw, na kay kahadlukan, hug na malaga na ikagkanal. Pero hasol ba? Hasol. Inigulis balay, hasol sad. Hapitan ng sala, makahasol. Bisa ka ng sala sa kalaway, na mga babaeng magsulob o perting mugbua niya, nakita na kay dire, hasol. Hasol sa mata. Hasol sa sunahuna, hasta pari, mahasol. Bisag matug na ta, kuyog. Hasol ay. Kana sa dayang sala nga kanang kalaway nga naa sa cellphone, tanawa, unsa may kuan, unsa may gipang buhat karon ang mga batanon, hasta mga gulang-gulang, apil gi usahay ning nagwali. Kanang hasol ba, di ka katug og dali. Sige, tan-aw ang cellphone, hangtod na lang kaadlawon. Di na lang noon ka, simbas misa di galyo. Hasol. So ang sala, makahasol. Dili lang sa tao, apil na sa Ginoo. Kana day mga manuyupay, suyop, hasol kayo. Way sala nga dili makahasol, kanang pagpangabit, mahasol ang pamilya, mahasol sad, kapuyan o inadjust ang mga katauhan nga nagtan-aw anang maong buhat. Kanang pagpamakak,
Bastang hasula ng pamakagdaghana gyung mga bakakon. Lingi ay mong tupad. Na di ka bakakon, na di ka mamaka. Tanawa, di bagi hasulan siya nimo siging lingi. Siya hasol ba nung sig pangutana? Oy, hasol. Wagay siguro, karon sige kong pangutana, mingo ka na, nanasan, mutana na sad. Hasol ba ni paria? Oy, ay noon, kani akong pangutana, pag-check manin ninyo, kung ni-apil ba mos misa o wa. Nya kung gihasulan mo, mga yawanon mo. Ana ha? O gihasulan mo. Ang sa may hinungdan nga nung makasa ta. Hibaw mo? Kung sa hinungdan nga nung makasala ta, o niya humanda yun, makahasol ta. Ang hinungdan, kanag yung musupak tas pulong sa Ginoo. Og supakon nimo ang pulong sa tao, kasagaran dili ka makahasol. Kana yung pulong sa Ginoo mo atong supakon, makahasol kita. Kay ang pulong sa Ginoo naghatag gina siya kalinaw, kahusay, anang pagsinabtanay, kauswagan, kasulbaran sa mga problema. Maunay pulong sa Ginoo. Pero kung supakon ganina nimo, mabungkag ang kahusay, kagubot ang resulta, imbis kauswagan, kalaglagan, kadautan, imbis kalipay, kasubanan ang mahitabo. Basta supakon. Muna, si Maria nakalipay sa Ginoo, kay ang iya sa giyong prinsipyo, nga maunay pirmi na tong mabati, kanig yung iyang muingon dayon nga, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong pulong. I am the handmaid of the Lord or servant of the Lord. Be it done to me according to your word. Okay. Lingi ay mong tupad. Na musunod kang Maria. Sige na. Ang di mo lingi, gasunod sa yawa. Sige. Sige, lingay mo tupad na musunod kang Maria. Niya kung babae ganina, kumusta man ang kilay nimo, nagsunod ng Maria? Kumusta man ang buhok nimo, nagsunod ng Maria o nagsunod na sa imong gusto? Makahasol biya sana. Makahasol. Bisan ka ng mga bana, ilang mga asawa, magsigdaghan kayo mga kuri-kurion sa naong, niya moingon ding bana, tana, adto na tayo sa time, sir, good, kaya pong buhat, hasol ba ng imong daghang kuan diha? Mana na mga asawa, ang mga bana. Kana sa mga bana, siging hapyod anang manok, di man na kabubutos Ginoo, hasol sana para sa mga asawa. Muna, pag inigsupak na to sa pulong sa Ginoo, guba gyud. Bisag kining pulongas Ginoo ay tistingan lang nato. Kay ningon man diri pasudla ang Ginoo kay siya ang hari sa himaya. Maglipay kita basta naay Ginoo. Kani tistingan lang nato, suway kuno ninyo supak. Kanang niingon ang Ginoo, kun kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Kana tistingig supak. Hasol kay imong konsensya, hasol ang imong hunahuna. Ang imong gipaninglan na hasol, ikaw sang naningil unya wa bayre hasol. Kabantay mo? Pero sunda ba? Ayaw paningil. Ay lang jud paningil. Linaw kaayo. Ang inyong smile dili mga usab. Saman. Inyo ning gisupak o inyong gisunod? Ang nisupak ani mga bugaton ginagnaong. Bugaton og naong labi na gyud og naa kay paninglanan nga mga lima ka tawo bisa kana lang 5. Samot na ginang nagpa 5-6 kanang nagpa 5-6 nga hapit daan ang bag patindag kuab siging tuslok anang ATM na kagipang prinda na ang mga ATM card sa mga empleyado in town. Apil para ba in town anang mga buutan nato mga maestra? Hasol di pa imong estudyanteng hasol kayo, to pa imong ATM nga bayranan, abot ng daan og bag-o, siging rinyo-rinyo. Ang imong ATM, wa na gito nimo mahikapi, lain ay nagsighikap ato. Nya, di mo mahasolan na.
Suko mo muna ako. Suko mo atong mensyonon ang tinuod. Mao na. Supak man. Sunda ang Ginoo. Ayaw na pagsigi og paningil anang utang. Nawa, malinawon kayo. Daghan kayo magsigod, hi, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Labi magkasugat mo niya, mo smile ra ka. Day, may Pasko. Oh, Merry Christmas. Niya exilo ni mo, waka maningil sa utang. Lord, salamat taon, Lord. Ay, salamat po, salamat. Nawa, sunod yung kita ito, moingon dito siya, day, may Pasko. Siya, oh, Merry Christmas, Happy New Year, God bless. Anak kayo mo tinagdan. Suwaig paningil. Ingna day, Pebrero pa man ang utang ni mo, arong tuiga. Abril man tong imong saad, karon Disyembre naman lang ron. Nawa, abol, Ginoo ko, yung taon, nasa man kong ibayad, ani. Igsunod ninyong kita, ari na, simang nagdagan. Makadungog lang nas imong tingog, mura na siyang mahasululod. Bitaw. Yang anong maghatag man tagkahasol sa atong katilingban, tungod lang anang kwarta. Ang kwarta na mo imudiman nato, nya mo nang mahasol na lang ta, maggubat na lang ta, magkinihaay na lang ta, magpinatyanay na lang ta, magsigitag away, tungod anang kwarta, wap ang magita katuman sa Ginoo, siya mag-imoy naghatag nato sa tanan. Na kinahanglan kaayo ang sakramento sa pagkumpisal. Kanang gitawag nato the sacrament of reconciliation. Mag-uli ta, makig-uli ta sa Ginoo. Musaad na ta, kana magkumpisal, ang saad na dili lang pagbasol sa sala, pagsaad nga gikan karon din ako magsupak-supak sa pulong sa Ginoo. So kung ang imong sala, puyo-puyo, inighuman ni mong kumpisal, magbuwag yun mong puyo. Haron di na mo magpuyo-puyo. Buwag mong puyo. Nya, igumagbuwag nyo puyo, paningkamot mo, nga makatigom-tigom og jutay, nya pakasal. Igumagdawat sa sakramentos kami nyoon, hala pagtipon mo, bahala nagmangluspad mo dihagdog, wa nagid mo'y sala. Di na sad mo makahasol sa Ginoo o sa tao. Ano maghasol-hasol mangyud mo? Magsigig simba pero di mo kalawat. Ngano man puyo-puyo manggod mi pader. Ngano masang di man sad mo magbuwag og puyo, nya mangumpisal dayon. Haron makakalawat na mo. Di gyud pwede nga magbuwag mo og puyo. Wa man mo magbuwag sa inyong gugma. Di man na maputol ang gugmag magbuwag mo og higda. Nya wa nay hikapay, magtinan-away na lang mo, nya mangumpisal, kay mo sunod na mo sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon, you shall not commit adultery. Lisod yun kay nastanan. Sayon ra na, ay kung ilara ninyo, ni agi ko ana. Kanapugog ko nakauyab, katulo ko nagsit og binyo, suod yun nga mga babae sa akong kinabuhi. Mahimo ramang yun. Lisod. Medyo lisod, pero himo karon na mahay lagamay, pero di jud kayo grabe. Kaya wa mo ko kahasol. Wa sa jud ko kahasol nila. Nagkabuwagay mis, maing kabubuton, pero wa gihasol. Karon magwali ko, di sila magsingon, naong siyawang dakoy makak sa mabuang. And ako, wa jud ko magbot. Ay, tuong buang nako. Oh, nisimba diha. Nisimba ro nang akong nauyab sa una. Di mo ingon gina, naong buang ay si pamakak diha. Unsa gutay wa. Sige mo nag-ana. Pero karon, misag na pa da be, isa kamot be kisa diha nauyab na ko sa una. Oh, na. Sige, ingna ko nga. Ay na lang kay ma-review niya sana makanta niya tag sana maulit muli. Ay na lang na siya, pero maulit ang Diyos nun nga relasyon, dili maulit ang yawanong relasyon. Mo na nindot. Nindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Sa yuta. Kang Kristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, magipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato,
gilansang sa krus, namatay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, nahimo kitang mga binilanggo sa gahom sa dautan sa atong pagsupak-supak sa pulong sa Ginoo. Uban sa mahal nga Birhen Maria ang masinugtanong sulugoon sa pulong sa Dios, mangahas kita sa pag-ingon, Ginoo umari ka ug luwasa kami. Ginoo umari ka ug luwasa kami. Alang sa simbahan nga malingkawa siya gikan sa tanang gahom sa dautan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo umari ka ug luwasa kami. Alang sa daghang katawhan ug kanasuran nga gimanduan sa mga gahom sa kangitngit, nga ang ilang mga pangulo panalanginan sa Dios ug punon sa iyang makaluwas nga gahom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo umari ka ug luwasa kami. Alang kanila nga naulipon sa kahadlok, kaguol, kabalaka ug kamingaw, nga ang Ginoo magpadalagdaghang maayo ug muluwas sa ilang mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo umari ka ug luwasa kami. Alang sa atong katilingban nga himuon kitang mga instrumento aron kita makaluwas sa usag-usa labi na gikan sa sala, magampo kita sa Ginoo. Ginoo umari ka ug luwasa kami. Alang sa mga ministro sa sakramento sa pagpakighiuli, nga makakat-on sila sa makaluwas nga gahom niini, ug ila kining gamiton diha sa dakong kaluoy tungod kay nasayod man sila, nga sila usab makasasala og huyang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo Umari ka ug luwasa kami. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo umari ka ug luwasa kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo umari ka ug luwasa kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo umari ka ug luwasa kami. Nga ang mga nangamatay makaangko na sa hingpit nga kalinaw uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo umari ka ug luwasa kami. Ginoong Dios, inubanan sa kasiguruan ug pagsalig diha ni Maria, kami milaom nga imong ihatag ang among mga panginahanglan. Kay amo kining gituboy nga mapaubsanon pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig bahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. Tambungi Ginoo kining talagsaong sakripisyo aron nga sa among pagsalmot niining misa madawat namo ang among gituuhan o gipaabot pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kadamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao aron inig-abot niya. Iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahidangop ug pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa magpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis,
Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga makan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. Ginoo, bantay sa imong Dios nung panalipod, kaming gibusog mo sa langit nung kalanon, himua nga kaming nangalawat, malipay diha sa tinuod nga panagdait, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Wala ko roy update sa atong mga slots kay wala pa mabasa ang sa bangko, ugma na lang. Ato lang pasalamatan ang mga tao nga sama ni Maria, sulugoon gyud sa Ginoo, sulugoon sa simbahan nga mialagad karon nining misaha. Ang ato didtong pimag tuwa sa gawas, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherates, ang atong love offering assistants, ang atong lector, salmista, ang atong mga sacristans, ang atong sokom, ang atong parish personnel na mo'y nag-andam sa palibot ug naglimpyo simbahan, ang atong choir, ang Couples for Christ choir, ang ato sad nga mga mi-offer karon sa ilang formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Pedro and Mrs. Lucia Lauron and family. Masipang pakpak nilang tanan mga igsoon. So, ang akong short catechesis mao ang pagkumpisal or sacrament sa reconciliation. Mao to, no? Makahasol gyud ang sala, mawagtang ni kung mangumpisal. Pero inig kumpisal, magbasol sa sala, o niya mo commit na gid ta nga mosunod, mahimotang sulugoon sa pulong sa Ginoo. Dili na magsupak-supak. Niya, banos dayon ang kalipay, kalinaw, o kabalaan sa kinabuhi. Muna ha, biya gitag sala, niya mangumpisal dayon. Pero mangumpisal mo, pero dili mo biya sa sala, sama anang puyo-puyo, kabit-kabit, niya, di mo biya, igo rang mangumpisal, wala sad na siya'y epekto. Wala na kuan, di na mapuslanon. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw, ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makatulo, ato gyapong isinggit ang pasidungog ni Maria, Viva Virgen Maria. Tanan, Viva Virgen Maria. Viva Virgen Maria. Viva Virgen Maria. Masipang pakpak sa mahal nga Birhen ug sa Ginoo.